Doon na may mga panahon nga maluya ta. Doon ay panahon nga madiskuryo ta. Kana bitawng nagampo tas Ginoo unya ang atong giampo dugay o baka wala gyud matuman sumala sa atong gihangyo. Doon ay mga panahon sa atong kinabuhi nga naningkamot tag maayo. Unya sa sobra natong paningkamot ang atong gihandom wala gyud matuman. Kanang mga butanga, mga igala, muhatod na ngadto sa kaluya. Og normal na siya nga pagbati og kasinatian sa tao. Tanan kasinatian na. Naabatas trabaho, naabatas propesyon, naabatas sa lugar, naabatas mga kalihukan nga mao ang kabubuton sa Dios sa ato nga kinabuhi. Mauni nga sugilanon ang atong hisgutan. Ang usa ka tawo nga naluya. Ang usa ka tawo nga nadiskuryo. Of course kini ato man nga kasinatian pod sa ato nga kinabuhi. Doon na may mga panahon nga maluya ta. Doon ay panahon nga madiskuryo ta. Kana bitawng nagampo tas Ginoo unya ang atong giampo dugay o baka wala gyud matuman sumala sa atong gihangyo. Sumala sa atong gusto. O baka doon ay mga panahon sa atong kinabuhi nga naningkamot tag maayo. Unya sa sobra natong paningkamot, ang atong gihandom wala gyud matuman. O sa atong pagpaningkamot wala magmalampuson ang atong mga kahago. Ang atong pagpaningkamot wala siya nagmalampuson. Kanang mga butanga, mga igala, muhatod na ngadto sa pagkadiskoryo, muhatod na ngadto sa kaluya. Og normal na siya nga pagbati og kasinatian sa tao. Tanan kasinatian na. Kanang mga adunahan, mga dato, nakasinati. Kita nga mga kabos, mga kanang kasarangan lang ang kinabuhi, nakasinati nining tanan. Walay exempted. Mga kaigsunan o mga higala. Kay bisan pag-unsay estado nimo dinhi sa yuta. Ako nasayod mga higala nga kining mga pag-antos, pagkadiskuryog, pagkaluya, nakimo na ninato nga kasinatian o kabahin sa atong pagkinabuhi dinhi sa yuta. Tanan tao nakasinati niini ang pagkadiskuryo. Mao ni ang atong hisgutan sa kinabuhi sa usa ka tawo diha sa balaan nga kasulatan diin sa iyang mensahero sa Ginoo, nakasinati siya sa maong pagkadiskuryo. God speaks to men through the Holy Scriptures, through nature, and through the Holy Spirit. Ang Dios, makigsulti siya sa tao, una, pinaagis Biblia. Kay dili naman nato maduol ang Dios. Dili na nato siya maistorya naong. Sa una, ang komunikasyon sa Ginoo, maistorya niya ang tao direkta gyud. Pero sa dihang ang tao nakasala, kana siya nga pribilehiyo mga kaigsunan nawala na. Kay dili na pwede ang tao makigistorya naong ug naong sa Ginoo kay ang tao nahimo namang makasasala. Unya ang Dios nga balaan dili pwede nga siya motipon ngadto sa tao nga nakasala na. So ang gihimo sa Dios mga igala, dili man pwede nga dili niya ipadayag ang iya nga kaugalingon. So bisan og ang tao na hilayo, gikan sa Dios tungod sa atong nga mga sala. Pero dunay mga paagi, mga kaigsunan ug mga igala, diin mapadayag gihapon sa Dios ang iyang mensahe, iya gihapon maihatod ang iyang mensahe ngadto sa mga tao. Number 1, pinaagis Biblia. So ang mensahe sa Dios, ang iyang kabubuton na padayag pinaagis balaan nga kasulatan. Ikaduha, gipadayag sa Dios ang iyang pagka-Dios pinaagi sa kinaiyahan. Kita nato sa palibot. Mga kabukiran, kadagatan, makinaiyahan sa palibot, ang katahom ni ana, nagsulti na mahitungod sa ato nga Dios. O ang ikatulo, ipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon pinaagis balaan nga Espiritu. So, nagpamatuod kining tulo, ang balaan nga kasulatan, ang kinaiyahan o ang balaan nga Espiritu, nagpamatuod og nagsulti nga ang Dios tinuod gyud nga nagtungha dinhi sa yuta. Now, let's come to the story. Sugilanon sa tao. The discouraged man who heard God whisper. Naluya siya sa iya nga kinabuhi si Elijah.
Na-discourage siya, na-diskoryo siya. Pero sa iyang pagka-diskoryo, mga higala, nadunggan niya ang sulti sa Ginoo. Ngadto sa iyang mga dalunggan, og kining sultis Ginoo, mga kaigsunan, maoy nakapalig-on og naghatag sa iya sa pagpadayon ngadto sa unahan. Sa man siya nga sugilanon, ato ning isgutan, mga kaigsunan, mga higala. So 1 Kings chapter 19, verse 11, dito ta magsugod. Unang Hari, Kapitulo 19, versikulo 11. 1 Kings, chapter 19, verse 11. And behold, the Lord passed by, and a great strong wind rent the mountains, and break in pieces the rocks before the Lord, but the Lord was not in the wind. Tanawa ha? Doon ay makusog nga hangin nga mihapak sa kabukiran o sa mga dagko nga mga bato, mga kaigsunan. Pero ang Dios, wala didto sa hangin, wala didto sa dagko nga mga bato. The next line says, and after the wind, an earthquake, but the Lord was not in the earthquake. Wala gyapon didto ang Dios, mga kaigsunan. Sunod, and after the earthquake, a fire, but the Lord was not in the fire. And the next verse, the Bible said, and after the fire, a still small voice. Gikan sa makusog nga hangin, may hapak mga kaigsunan sa kabukiran, apan ang Dios, wala didto sa makusog nga hangin. Misunod ang linog nga makusog, apan ang Dios, wala didto sa linog nga makusog. Misunod ang kalayo, mga kaigsunan, ug human sa kalayo, nadungog ang tingog sa Dios ug ang tingog sa Ginoo. Ngadto kang Elijah. Ang pangutana, what did God whisper to this man, Elijah? Unsa man ang gisulti sa Dios? Unsa man ang iyang gihunghong ngadto kang propeta Elijah, mga kaigsunan, niining higayuna sa iya nga kinabuhi. Again, we cannot talk about all the details of the life of Elijah because that will cover a long narrative of his story. Kinila nga sugilanon diin, didto siya na discourage og naluya. Unsa na nga kasinatian sa iya nga kinabuhi. So, unsa ang gisulti sa Dios? Okay? Ngadto kang Elijah. Unsay gihonghong sa Ginoo? Verse 13, mga kaigsunan, atong mabasa. And behold, a voice came to him and said, what are you doing here, Elijah? Unsa bay imo nga gihimo? Dinhi. Pasabot, mga kaigsunan, dili to maong lugara og dapita ang gisugo sa Dios nga adtuan ni Elijah. Mao nang nangutana siya, unsa may imong gihimo? Dinhi. Nganuman, kay actually Elijah was actually running away from God. Elijah was running away from his job. And he had resigned, mga kaigsunan, but God had not accepted his resignation. Gusto na siyang mopalayo gikan sa presensya sa Dios. Gusto siyang mopalayo gikan sa iyang buluhaton. Gusto siyang motalikod gikan sa iyang pagkaminsahero. Gusto siyang motalikod gikan sa iyang pagkapropeta. O gusto na siyang muundang, mga kaigsunan, sa iyang pagkapropeta. Gusto na siyang muundang sa iyang pagkaminsahiros, Ginoo. Gusto na siyang muundang sa iyang pagkamanalagna, pero wala kini dawatas, Ginoo. Kay ang Dios, do na pa'y gustong ipakabot, pinaagi kang Elijah. Do na pa'y gusto nga ipahimo ang Dios, pinaagi kaniya, mga kaigsunan. Ugon sa mana, ato na nga hisgutan. He was not in the place where he could do his work. And this whisper reminded him of that fact. Ako na ning gisulti sa inyo kaganiha. Wala siya sa lugar. Diin didto ipahimo sa Dios ang buluhaton nga gihatag ngadto sa iya. Og kining tingog sa Ginoo nagpahinumdum ni sa iya nga wala siya sa lugar diin didto siya ihatod sa Ginoo. Mga higala, ang pangutana sa atong kinabuhi karon. Naabata sa lugar diin mao ang kabubuton sa Ginoo. Naabata sa trabaho nga maong kabubuton sa atong Ginoo. Naabata sa buluhaton nga mao ang kabubuton sa atong nga Dios. Naabata sa dapit, mga kaigsunan nga diin kita nagmatinumanon sa Ginoo.
naabatas trabaho, naabatas propesyon, naabatas sa lugar, naabatas mga kalihukan, nga mao ang kabubuton sa Dios sa ato nga kinabuhi. And behold, a voice came to Elijah and said, "What are you doing here, Elijah? Unsa man ang imong nga gihimo dinhi? Dili ni mao ang lugar nga akong gisultis imo. Dili ni mao ang dapit nga ako nga gisultis imo, nga mo trabaho ka, nga mahimo kang epektibo sa imo nga buluhaton." Mga kaigsunan atong hinumduman, nga before ni ining higayuna, not many days before, Elijah had stood for God on Mount Carmel against 850 priests of Baal. Before siya nadiskuryo, before siya naluya, mga kaigsunan, bag-o pa lang yun nahitabo. Ang iyang pagtindog atubangan sa 850 ka mga mini nga propeta ni Baal. Ug sa iyang pagtindog, mga kaigsunan, pinaagi siyang kaisog, pinaagi siyang pag-ampo, pinaagi sa iyang pagtindog atubangan sa presensya sa Ginoo, nagmaysugon siya sa pagtindog atubangan kanila sa pagsulti nga dunay tinuod nga Dios sa gingharian sa mga langit, ug pinaagi kaniya kining halad karon pagasunugon pinaagi sa kalayo. Gipamatud-an atubangan sa mga tao, mga kaigsunan, nga ang Dios nga gisimba gilagaran tinuod kini, buhi kini, nga mutubag sa iyang pagampo ni adto gyudayong higayuna. Dako kayo to nga kalampusan, mga kaigsunan. Dako kaayo to nga kadaugan. Dako kaayo to nga eksperyensya sa iya nga kinabuhi. Pero human ni adto nga kadaugan, ning tindog siya atubangan sa 850 ka mga propeta, mga mini nga mga propeta sa dili tinuod nga Dios, isog kay sang ning tindog, ligdong kay siyang nakigbisog, mga kaigsunan, sa pagpamatuod sa Dios nga gisimba gyalagaran, pero nining higayuna naluya siya, nadiskuryo siya, og nahikalimot siya sa milagro nga gihimo sa Dios pinaagi sa iyang kaugalingon. Di ba, mga kaigsunan, kita kasagaran, usahay dali kayo tang malimot sa pagpakamaayo sa Dios atong nga kinabuhi. Nga kanang moabot ang mga hagit sa itong kinabuhi, malimot ta kung giunsa ta pagpanalangin sa Dios kaniadto. Naagani ang mga kasakitan sa itong kinabuhi, moabot ang mga suliran, mga kaigsunan, saga dayon tang makalimot, giunsa pagtubag sa Dios ang atong mga pagampo sa kaniadto. Maluya na dayon ta, madiscourage na dayon ta, dili na dayon ta ganahan mo ampo, dili na dayon ta ganahan mo simba, dili na dayon ta ganahan mo basa sa tong mga Biblia. Na-discourage ta, naluya ta, unya nalimot ta, giunsa ta pagmando, pagpanalangin og paggiya sa Dios sa kaniadto. Mao ni ang nahitabo kang Elijah, nalimot siya sa dako nga milagro nga gihatag sa Ginoo, mga kaigsunan. Nalimot na dayon siya sa pagpadayag sa Dios, sa iyang gahom atubangan sa mga tao, pinaagi sa iyang presensya. And sometimes, how easy also we forget God's leading in the past in our life. How God had moved His people in the past. And how God answered our prayer in the past. Malimot na dayon ta. Nganuman, kay matabunan na dayon sa mga suliran, mga hagit, ug mga pagkadiskuryo nga atong giatubang sa ato nga kinabuhi. Mauni nagsalipod, mga kaigsunan, sa paghinumdum sa pagpakamaayo sa Ginoo sa ato nga kinabuhi. Mao na nga, instead of focusing unto your problems, focus on how God blessed and answered your prayers before or in the past. Imbis nga maglantaw ta sa atong mga suliran, maglantaw ta sa itong mga problema, mututok ta, ngadtos pagkadiskuryo sa atong kinabuhi, itutok, mga kaigsunan, ang imong mga mata, ngadtos pagkagamhanan, ug pagpakamaayo sa Ginoo sa imong nga kinabuhi. And how He answers your prayer. Kay diha man ta, diha gyud ta mawad ag paglaom, nga kanang ang atong hunahuna, didto na gyud kanunay sa mga kabalakas kinabuhi. Mawbitaw nang niingon ang Ginoo. After anang Matthew chapter 6 verse 33, ang gisultis Ginoo, apan ayaw kamo kabalaka mahitungod sa ugma.
Ngang gisultis in English, but do not worry about tomorrow because tomorrow has its own worry. Humana siya verse 33 nga nag-ingon, but seek ye God first, but seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Human ana, nisulti ang Ginoo, ayaw ka balaka. Aron di ka magbalaka, unaha ang Ginoo. Ayaw kalimti ang Ginoo, i-prioridad ang Ginoo, aron nga dili ka mabalaka sa kahimtang sa imong kinabuhi. Kaya nginaana lagi, ang atong kasing-kasing naputos sa mga kabalaka, imbis nga atong pusto ng atong kasing-kasing sa pagsalig sa atong Ginoo. Imbis nga pusto natong kinabuhi sa pagsandig, sa pagtuo, sa paglantaw, sa pagkagamhanan sa Dios, naputos kini sa mga kabalaka o kahadlok mga kaigsunan sa ato nga kinabuhi. Nga naman, nalimota sa iyang pagka-Dios. Nalimota sa pagpanalangin sa Ginoo. Nalimota kung giunsa kita pagmando sa Dios kaniadto ngang atong mga pagampo gitubag sa Dios ug nagpamatuod siya, gamhanan, nagpabilin siya nga buhi og tinuod nga Dios. And Elijah became so discouraged right after he experienced that victory in front of the prophets of Baal and Astoreth. Og tanawa gun sa inahitabo gun. Human ni adtong encounter mga kaigsunan ug mga higala, the Bible said in 1 Kings chapter 19 verse 2. Then Jezebel sent a messenger to Elijah saying, if by about this time, tomorrow, I do not make your life like the life of one of them. Kay human sa ilang encounter mga kaigsunan, they executed the prophets of Baal and Astoreth. With a sword, ilang manggipamatay ito, pinagis espada. So, this news came to Jezebel. And Jezebel said, tanawa, ugma, Elijah, anig yung orasa. So, in 24 hours mga kaigsunan, kung unsay gihimo ni Elijah ngadtos mga propeta ni Baal, maupod ang himuon niya ngadto kang propeta Elijah. And this might be the reason nganong naluya siya mga kaigsunan. And this might be the reason nganong nawad-an siya paglaom sa iyang kinabuhi. Why? Because Jezebel threatened to kill him within 24 hours. Nalimot siya, di ba? Nalimot. Pila to? 850 ka mga prophets. And he was able to stand in front of the prophets because he believed that God stood by his side also. Nga bitang wato siya nahadlok si Elijah, kay nasayod man siya nga ang Dios nagtindog dito. Og dili gid siya pakaulawan at tubangan sa mga tao. Og ang iyang hangyo, og iyang pagampo, tubagon gid sa Dios. Kay nasayod si Elijah nga uban niya ang Ginoo. Ug ang iyang pagampo tubagon gyud sa pagpamatuod nga ang Dios nga iyang gialagaran tinuod at tubangan sa mga tao ug mga propeta nga dili tinuod. Pero tanawa karon sa dihang githreatened siya, in 24 hours he will be killed by Jezebel. Tanawa gun sa reaction ni Elijah. Instead of standing his ground, Elijah left the town in a hurry. Imbis nga sa dihanggi, hulga siya ni Jezebel. Nga patyon siya in 24 hours pod. Aron unsay naitabo sa mga propeta ni Baal, maupod ang mahitabo sa iya. Pero imbis nga motindog pod siya sa pagpamatuod, nga di siya mahadlok, malisang, kay ang Dios magauban kaniya. Mga kaigsunan ug mga higala, gibati niya ang kahadlok. Gibati niya ang kaluya. Ug tungod sa paghulga mga kaigsunan, mikalagyo siya gikan sa mao nga lugar. Ug tanawa unsay nahitabo. And he was afraid, and he got up and ran for his life and came to Beersheba, which belongs to Judah, and he left his servant there. But he himself, he went a day's journey into the wilderness and came and sat down under a juniper tree. Mikalagi umidagan mga kaigsunan gikan sa presensya ni Jezebel. Nahadlok siya sa hulga ni Jezebel. Nalimot siya nga ang Dios magapanalipod ug magauban kaniya nga walay tao nga makahilabot siya nga kinabuhi. Kay ang Dios mao may nagtindog kauban ni Elijah. Pero nalimot siya niana mga kaigsunan. And this is also our experience sometimes.
we forget that God is giving us protection. And we forget that along the way, God will also stand by our side. Nalimot si Elijah. Grabe to nga victory mga kaigsunan. Standing in front of the prophets, proving to them that the God of Israel is the true God. Unya karon sa paghulga mga kaigsunan, mikalagyo siya, midalagan. Well, dili na to siya ma-judge. Pero tanawan ninyo. He's now sitting under the juniper tree. And because of this discouragement, to the point that he prayed to God. And this prayer is a prayer as a result of his desperation. Verse 3 and 4, tanawa. Upon reaching the juniper tree in the wilderness, he requested for himself that he might die. And he said, "It is enough, Lord. Ang yang ampo sa Ginoo, patiyan na lang ko. Igo na, Ginoo." Exhausted na kayo si Elijah, mga kaigsunan. He requested that he might die and he said to the Lord, "Lord, it is enough. Take away my life, for I am not better than my fathers." Ninghangyo siya, mga kaigsunan, nga may pagmamatay na lang siya. Ug ningon siya, "Ginoo, igo na ang akong kakapoy. Exhausted na kayo ang akong kinabuhi. Please, take my life." Here is an utter discouragement of a prophet of the Lord. An utter discouragement of the messenger of the Lord who had just experienced a miracle in the presence and in front of many people, mga kaigsunan. Nadiskuryo siya, naluya siya, bag-o palang gyud na human ang dako nga kadaugan, mga kaigsunan, nga gipakita sa Dios, gigamit siya sa pagpamatuod nga ang Dios gamhanan at ubangan sa mga tao. Naluya siya, na-discourage siya, human ni adto nga mga kasinatian. And brothers and sisters, how often we in these days and we find ourselves in the same condition also with Elijah. Kita sab nining atong mga panahon na karon, duna pud tay mga kasinatian nga sama diha kang Elijah. Nalimot ta sa pagpakamayos Ginoo, na-discourage ta, naluya ta, nawad-an tag paglaom mga kaigsunan. Nganuman, kay nalimot ta kung giunsa ta paggiya, pagmando, o giunsa pagtubag sa Dios ang atong mga pagampo sa kaniadto. Tungod kay nalimot ta sa pagpakamayos Ginoo, nalimot ta gahom sa Ginoo mga kaigsunan, na-diskoryo ta, kay mas nahadlok ta, mas nabalaka ta, kaysa ning salig tas Ginoo. We are tired. And we are exhausted. And we have tried so hard. We have done our best. And still, as we look over our lives, it seems that we haven't accomplished anything. Nagampo ta. Ang atong pagampo, wala matubag, sumala sa atong hangyo. Naningkamo ta, nagtrabaho ta, mga kaigsunan, nagsakripisyo ta. Apan human sa atong pagsakripisyo, human sa atong paghago, human sa ato nga mga pagpaningkamot, daw wala man lang tayo nakita nga resulta. Mauning naluya si Elijah, mga kaigsunan. O ato po ni nga mga kasinatian. Sa panahon nga dili nato makita ang resulta sa atong pagpaningkamot, maluya ta. Sa panahon nga dili nato makita ang resulta sa atong pagsakripisyo, maluya ta. Sa panahon nga nagtabang tag mga tao, pero di ay gikalimtan ratas mga tao nga atong gitabangan, maluya ta. Unya sa sobra natong pagpaningkamot, wala ray nahimong resulta, wa tay nakita nga kausaban, mga kaigsunan, maluya ta. Di na ta kakita nga tusunahan. Nganuman, kay nasalipdan sa atong mga discouragement. Nasalipdan sa atong mga kabalaka. Wala na nato nakita ang presensya sa Ginoo sa ato nga kinabuhi. We have tried so much. We have done our best. But it seems that we haven't accomplished anything. And Elijah was tired. Gikapoy siya. Naluya siya. And Elijah was physically and mentally exhausted and had reached the end of his endurance. Nakurot na yang kusog. Gikapoy na gyud siya, mga kaigsunan. Ug murabag kanang
niabot na gyud ang point nga nahurot na ang enerhiya sa iya nga kinabuhi. And this very prophet lay down under the desert, the juniper tree, and he just wanted to die. But God knew what he needed was rest. What he needed was sleep. And what he needed was what? Was food. Nasayod ang Ginoo, mga kaigsuonan, nga ang gikinahanglan ni Elijah, kinahanglan ra gid siyang mopahulay. Nasayod ang Ginoo, nga ang gikinahanglan ni Elijah matulog. O nga ang gikinahanglan ni Elijah sa iya nga kinabuhi, ang pagkaon. So kay gigutom siya, gikapoy siya, ang iyang gikinahanglan, dili kay muundang siya sa iyang pagkapropeta, ug dili nga gusto na siyang mamatay, ug kuhaon sa Dios ang iyang kinabuhi. Ang nakita sa Dios nga gikinahanglan, mupahulay ra, nga naman, kay gikapoy man siya. Muna nga usahay kita, mga kaigsuunan, kung kapoyon ta, pahulay. Kung madiscourage ta, pahulay. Maubitaw na nga ang Dios nagbutang gyud og Sabbath. 7th day, ikapito nga adlaw. Aron nga gikan sa tong pagtrabaho sa unang adlaw sa semana, ikaduhang adlaw sa semana, ikatulong adlaw, sige tagtrabaho ning kamuta, hangtod sa ikapat nga adlaw, hangtod pag ikalima ka adlaw, ikaunom nga adlaw, naning kamuta, pero pag ikapito nga adlaw, igahin ng orasa, alang sa pagpahulay sa imong kalag sa presensya sa atong Ginoo. Aron di takapuyon, mga kaigsunan, gidisinyo nas Ginoo. Kanang semana nga dunay 7 ka adlaw, gidisinyo na sa Ginoo. Muna nga ang Exodus chapter 20 verse 10 nagsulti dito, and the 7th day of the Lord is the Sabbath of the Lord your God. Ang ikapito nga adlaw, igpapahulay na. Kay kita lagi, ako nang gisultis inyo, normal gid sa ato nga maluya tagkapuyon ta, mga kaigsuunan. Unya kung di ta mo pahulay, muna nga ma-exhausted ta. Sige na tong trabaho gyud kay gusto gid mo dato. Sige na tong paningkamot gyud, tagduha tong trabaho, tagtulo atong mga sideline, tag-upat ang ato nga mga kanang mga negosyo, trabaho diha nga gipangsudlan, kay aron lang gyud nga mga dato ta. Nya wa nay pahulay nga atong lawas. Unya diay hangtod karon, pobre ra man gihapon ta. Pahulay, mga kaigsunan. Maubitaw na nga ang adlaw hayag, ngano man ting trabaho, pagkagabi nganong ngit-ngit man kay ting pahulay. Unya ang nagdisenyo ana ang Ginoo, mga kaigsuonan. Kay inig ka adlaw, hala, pwede ka trabaho ka, pero inig ka gabi, pahulay ka, usahay manggod kita. Sa ato karon nga sobra lagi nga pagpaningkamot, adlaw trabaho, pagkagabi trabaho gihapon ta, ang uban na bali, gabi trabaho, adlaw mo pahulay ug adlaw na matulog. Wala. Gidesign sa Ginoo, mga kaigsuonan, tong lawas. Dili kay kung tanan lang sige nig trabaho, sige lang og pagpaningkamot, maluya gini siya. Kay parihara na siya og makina. Nga kun ang makina magsigig andar, init na kayo na, mga kaigsunan, dali na maguba ang makina kung walay po pahulay. Maupod na ang ato nga lawas. Kung magsige lang tagtrabaho, mga kaigsunan, nga wala tay pahulay, wala tay kanang oras na para sa tong pamilya, wala tay oras na para sa tong kaugalingon. Wala na tay oras para sa tong Ginoo. Moabot gyud ang higayon nga maluya ta, ma-discourage ta, mga kaigsunan, kay nahutda na tagkusog sa atong kinabuhi. That's why kinahanglan yung mugahin tag-adlaw sa adlaw igpapahulay nga isandig ang atong mga kalag ngadto sa Dios aron makapahuway ta gikan sa kakapoy sa atong mga trabaho dinhi sa kalibutan. Ang akong asawa, basta moingon na gani na siya nga, mura mangkog kanang gikapoy, oy mura mangkog nasubo, mura mangkog kanang depressed. Moingon na dayon ka na siya nga, sige, adto tas gawas, mga unta, unya, kaon tag ice cream, kay ganahan man kini siya ice cream, ganahan kini siya kanang chocolate. Unya, inig ka, magdungan mi, adto mi, ako bisag di ko ganahan kayog chocolate niya, dili ko ganahag ice cream, pero for the sake sa akong asawa, kay na-discourage lagi, apil kog kaon, oy. Apil kog kaon. Pero human ana, makita na nako siya nga, mupahiyom na dayon. Makita na nako siya nga, mura na dayon siya, nahuasan gikan sa iya nga kakapoy. And that's the normal experience of human beings. So there, under the juniper tree, Elijah found them at an angel's hand. The rest, the sleep, and the food, and the providence of God.
And how blessed is that God does not forsake us when we forsake ourselves. So, after his rest under the juniper tree, Elijah went on still farther away from Queen Jezebel into the depth desert. And he arrived at the Mount Horeb, and there he went into a cave. So sa iyang pagpalayog, pagpadayon sa iyang paglabigar, mga kaigsunan ng mga higala, adto ta sa katapusan nga punto nining ato nga narrative og sugilanon karon. He arrived at the Mount Horeb. Abot siya dito sa bukid sa Horeb, unya misulod siya sa langob. Pagsulod niya dito sa langob, dito na nato mabalikan ang teksto ngato nga gisulti kaganiha nga miabot ang tingog sa Ginoo sa iya didto gyud sulod sa cave. So 1 Kings chapter 19 verse 13. While inside the cave, behold, a voice came to him and said, miabot ang tingog mga kaigsunan, ngadto kaniya samtang naa siya dito sa sulod, sa langob. Og ang pangutana nagsulti, what are you doing here, Elijah? What are you doing here, Elijah? So, nagtuo siya, nga makapalagyo siya, gikan sa presensya sa Ginoo, unya mutago siya dito sa kanang ilalom sa langob. Nagtuo tingali siya mga kaigsunan nga makalingkawas ni siya gikan sa Ginoo kung tuwa na siya dito sa langob. Pero hinumdum niya, friends, there is no place where we can go to be out of the reach of God's eye, His arm, and His word. Wala gyud lugar din sa yuta nga makaikyas ta gikan sa tawag ug pagmando sa ato nga Ginoo. Kay bisan kag matabunan kas tibuok nga kabukiran mga kaigsunan, makita gyud gihapon kas Ginoo, kabuton gihapon ka sa iya nga kamot kay di ta makalingkawas gikan sa presensya sa ato nga Dios. Question: was that the place for a prophet when the people needed his message? Mao ba tong lugara og dapit? Ang kabubuton sa Ginoo mga kaigsunan nga mag-istar si propeta Elijah diin ang iyang mga mensahe gikinahanglan sa mga tao aron madasig ug maligon sila. Dili. Ang mga tao nagkinahanglan dito pangulo. Ang mga tao sa Israel nagkinahanglan og mensahero nga gikan sa Ginoo, pero si Elijah ning tago mga kaigsunan didto. Gikinahanglan ang iyang presensya. So this is a question of the place where you are hiding in the presence of God. Pangutana ni. Ipangutana siya. What are you doing here? Nining lugar. Elijah answered, tanawa iyang tubag, I have been very jealous for the Lord God of hosts, because the children of Israel have forsaken thy covenant, and thrown down thine altars, and slain thy prophets with the sword. And I only, the one left, and they seek my life to take it away. Maudi ay nganing dagan og nipalayo siya. Og ming ikiya siya mga kaigsuunan. Ngano? Kay siya nalay nahabilin sa mga propeta, sa mga matinud-anon nga mga mensaheros Ginoo, siya nalay nahabilin o gigukod pagyud ang iya nga kinabuhi mga kaigsunan aron nga patyon siya nga siya na lang usa ang nabilin sa mga propeta sa Dios sa Israel. Maulagi nga naman kay nalimot siya nga ubanan siya sa Ginoo. He thought that he was the only man left who served God. And Elijah thought that the enemies of God were trying to kill him. Elijah felt that there was nothing more he could do, that all the effort for the godless people was useless. Alang kang Elijah mga kaigsunan, gibuhat na niya ang tanan. Pero wa man gihapoy resulta, may pagmuikyas na lang. Alang kang Elijah, nagwali na siya, nagampo na siya, naningkamot na siya, gihatag na niya ang tanan niyang mahimo mga kaigsunan, pero wa man gihapoy resulta, gigukod pa siya, kay patyon siya, gihulga ang iyang kinabuhi mga kaigsunan, munang mikalagyo siya, gikan sa presensya sa Dios. In verse 13, the Bible said, again, the voice came to him and said, what are you doing here, Elijah? You are a prophet. This is not the place for you, because your people there needed your preaching, your inspiration, your encouragement. Nganong ni amang kadinhi, ang mga tao ni mo tuwa sa ubos, nagkinahanglan sa imong presensya, sa imong pagwali, sa imong pagpadasig. Nganong ni kadinhi,
mga kaigsuonan, ang pangutana, kita naabak kita sa lugar diin gitawag tas Ginoo. Naabak kita sa lugar diin gipahaluna tas Dios. Naabak kita sa lugar mga kaigsuonan, lugar diin gitawag sa Dios nga didto ta kay gamiton tas Ginoo nga mahimong panalangin sa uban nga mga tao. Naabot ta sa lugar mga kaigsuonan nga atong napasidunggan ang Dios. Naabot ta sa buhat nga atong nahimaya ang Dios. Naabot ta sa trabaho mga kaigsuonan nga atong napasalamatan ang Ginoo nga wa nato matalikdi ang atong pagpangalagad og relasyon sa Dios. What are you doing here? My friends, my brothers and sisters, Elijah received his orders from God for a still greater work than he had ever done before. And after giving his work, God whispered something to Elijah. So naigisulti ang Ginoo. Ang gisulti sa Ginoo mao ni mga kaigsuonan. Take note. Ingon ang Dios kang Elijah. Elijah ay pagkabalaka. Verse 18. Because I have left me 7,000 in Israel. Doon na pa diay nahabilin mga kaigsuonan. Mikalagyo si Elijah kay nagtuo siya nga wala na'y nahabilin nga mga matinud-anon nga mga propeta kay gipamatay na didto sa Israel. Unya nagwali siya, nagtudlo siya, nagbadlong siya nga wa man lamay resulta. Pero niya gisulti sa Ginoo, Elijah, nasayop ka because I have left 7,000 in Israel, of which all the knees which have not bowed unto Baal, and every mouth which hath not kissed him. Doon na pa'y 7,000 Elijah nga nahabilin didto sa Israel, nga nagpabilin nga matinud-anon, wala mo luhod, wala mo halok, ngadto sa mga propeta ni Baal, ngadto sa mga Diyos-Diyos. Muna, you need to get up and go back to work and go back to where God calls you. Muna nga kita mga kaigsuonan, kung naatas lugar nga nakita nato, nga wala nato mahimaya ang Dios, pamalandungi, mga pinalangga nga mga higala. Kung naatas trabaho, nga nakita nato, nga wala malipay ang Ginoo, pamalandungi, higala. Naatas dapit nga nakita nato, wala nato mapaligon ang relasyon nato ngadto sa Dios, pamalandungi, higala, kay malipay gyud ang Dios nga naatas trabaho, naatas buluhaton, naatas dapit diin atong napasidunggan ang pagka-Dios sa atong manluluwas. In the far land of trial and tribulation, even in the cave of discouragement, remember this, we can hear the voice of God in our heart. Sa panahon nga naluya ta, o sa panahon nga nadiskuryo ta mga kaigsuonan, o sa panahon nga nawad-an tagpaglaom, hinumdumini, madungog nimo ang hunghong sa Ginoo sa pagpadasig nimo, sa paglig-on kanimo, ug sa pagsulti kanimo nga wala katalikdi sa ato nga Dios. And to Elijah came the word of God, which sustained him through everything. Elijah did not die under the juniper tree. Wala siya mamatay si Elijah. Ilalom dito sa kahoy sa juniper tree, di nagampo siya nga mamatay na lang siya mga kaigsuonan. Nor in the cave, dito sa langob wala siya mamatay, nor by the hand of Jezebel or the prophets of Baal. Elijah never died at all because Elijah was translated that he should not see death. Praise the Lord, mga kaigsuonan. Gusto na siyang mamatay tungod sa iyang pagkadiskoryo. Pero dili ito mao ang plano sa Ginoo. Gusto na niyang mopahulay sa dayon mga kaigsuonan, pero wala gitugot sa Dios. Kay dili ito mao ang kabubuton sa Ginoo. Gusto na siyang mamatay dito ilalom sa kahoy, pero wala gitugot sa Dios. Gusto na siyang mamatay dito ilalom sa langob mga kaigsuonan, wala gitugot sa Dios. Kay ang kabubuton sa Ginoo, dili siya makasinati og kamatayon, kay lalinon sila sa Ginoo, dadon siya padulong sa langit aron dili siya makasinati og kamatayon dinhi sa yuta. Pagkatahom sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Sayop di ay ang iyang gilantaw mga kaigsuonan kaysa panglantaw sa Dios sa iyang kinabuhi. Dili di ay mao ang gusto niyang masinatian kaysa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Mga kaigsuonan ug mga pinalangga nga higala, hinumdumini ang Dios dunay mas nindot nga plano kaysa imong gihandom og yunakuna.
Ang Dios dunay mas tamis nga kabubuton alang sa imo nga kinabuhi kaysa imo nga giampo. Muna nga ayaw kaluya kung sa panahon mga kaigsunan nga imong gihandom wala matuman. Ayaw kaluya nga kung sa mga panahon ang imong mga pag-ampo wala matubag sa Dios. Sibo sa imong gihandom o giampo mga kaigsunan. Nganuman kay mas nindot, mas angayan ug mas maayo ang plano sa Ginoo sa imo nga kinabuhi. And God has a place for you, brothers and sisters. And He has a work for you, my dear friends. Are you in that place? And are you doing that work? Naaba ka niya nga dapit. Naaba ka niya nga buluhaton. Nga imong nahimaya, nasimba, napasidunggan ang Diyos. If not, brothers and sisters, will you not listen to the still, small voice of God's Spirit in your heart? Sa pag-abli sa imong kasing-kasing, o sa pag-abli sa imong igdulungog, aron imong paminawon ang hunghung o ang sulti sa Ginoo o sa balaan nga Espiritu sa imo. Gisulti ko kaninyo, tulo ka paagi ang pagpadayag sa Dios sa iyang kabubuton sa tong kinabuhi. Pinaagis balaan kasulatan, pinaagis kinaiyahan, o pinaagis balaan nga Espiritu nga magasulti sa imong kasing-kasing sa pagtudlo o pagsulti nga mauni ang kabubuton sa Dios sa imong nga kinabuhi. Will you not now listen to the Word of God and look to Jesus, look to Christ, and look to the Lord who is the source of our salvation? Dili ba nato ilingi ang atong mga ulo? O gilantaw ang atong mga mata ngadto kang Kristo, nga mao ang tinubdan sa kaluwasan. Dili ba nato ilantaw ang ato nga hunahuna mga kaigsunan ngadto kang Kristo, nga mao'y nagluwas ka nato gikan sa atong mga kalapasan. Dili ba nato ilingi ang atong ulo ngadto sa Dios, nga mao'y tinubdan sa paglaom, maghatag og kahayag, direksyon og katuyuan sa imong nga kinabuhi. Iliso ang imong kasing-kasing ngadto kang Kristo. Iliso ang imong aping ngadto sa ato nga Dios ug dawata ang iya nga saad nga siya magauban kanimo sa panahon nga ikaw maluya. Magauban siya kanimo sa panahon nga ikaw madiskuryo. Magauban siya kanimo sa panahon nga magatubang ka og mga dagko nga hagit sa imong nga kinabuhi. You repent now and obey His divine word. Ikumpisal, itugyan, iuli ang imong nga kinabuhi ngadto sa Ginoo. Because now is the time. Now is the time. And this is the hour to start. Because my brothers and sisters, there is only one thing that can satisfy today and forever. And that is the name of Jesus Christ. Doon na ray usa ka tao nga makaluwas sa ato. And that is Jesus. Only He can save us. And it's only Jesus who can give us forgiveness. Only Jesus who can offer us eternal life. Atong iuli ang atong kaugalingon ngadto sa Dios. Atong ihatag ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Ato nga ablihan ang atong kasing-kasing sa pagdawat kaniya dinhi mismo sa ato nga kinabuhi.